Mga lumulupyo sa NCR Plus, tugta na nga mobiyahe isip mga turista ngadto sa mga MGCQ areas sama sa Subo. Presidente Rodrigo Duterte mimando sa IATF nga tun-an ang mga pamaagi sa Subo kalabot sa returning overseas Filipinos sa posibilidad nga kinikopyahon sa ubang dapit sa nasod. Sugbusog winners karong tuiga nakadawat sa mas daghan o mas dagko nga mga ganti. Kini o guban pang kalambuan sa lalawigan sa Subo, among ihatod kaninyo live gikan dinhi sa Kapitulyo sa Subo. Mayong adlaw, aniya na usab ang laing hugna sa among paghatod kaninyo sa mga dagkong panghitabo ug kalambuan sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo. Ako si Sam Costanilla ug kini ang Balita sa Subo. Gitahasan ni Presidente Rodrigo Duterte ang IATF nga gipanguluhan ni Health Secretary Francisco Duque nga tun-an ang mga pamaagi sa Subo kalabot sa returning overseas Filipinos sa posibilidad nga kopyahon kini ug ipatuman sa uban nga mga dapit sa nasod. Kini human nakasabot ang presidente nga epektibo gayud kini kay nag-anam gihapon pagkunhod ang mga kaso sa COVID-19 dinhi sa isla sa Subo. Aniya ang dugang taho ni Paula Mendoza. Gitahasan ni Presidente Rodrigo Roa Duterte si Health Secretary Francisco Duque nga tun-an ang gihimo nga mga lakang sa kagamhanan sa lalawigan sa Subo sa pag-atiman sa mga overseas Filipino workers kun OFWs ug returning overseas Filipinos kun ROFs nga muuli dinhi sa Subo. Sa pagduaw ni Gobernador Gwen Garcia ngadto sa Malacañang niadtong Mayo 31 sa gabii, gisgutan niya ang tinuod nga sitwasyon sa pag-atiman sa mga kaso sa COVID-19 sa Subo. Gisubli ni Garcia ngadto sa presidente nga iyang gisunod ang IATF resolution nga nagmando nga sa ikapito ka adlaw ang pag-swab test sa mga OFW ug ROF nga muuli dinhi sa Subo. Apan aduna lay gipuno ang lalawigan sa Subo niini. May I cautiously state that in being able to present to the President our position, why we have done it, and how everyone was on board in coming up with this policy. In fact, well represented, I think in the sense that the President was able to be given a different point of view. Gani, base sa datos nga gipresentar sa Department of Health kon DOH, nga sukad sa pag-implementar sa EO number 17, nikunod pag-ayo ang mga kaso sa COVID dinhi sa Subo. We are in fact innovating to make it more effective for us. In fact, in Cebu, we have made it even stricter in the sense that it is not a single swab. We swab twice. Because once the returning Filipino goes back to his home or his family, he is swabbed again on the 7th day. Mato ni Garcia nga iyang gipasabot usab ang presidente nga ang tumong sa mga OFW ug ROF sa ilang pag-uli dinhi dili aron magbakasyon o magluling hayaw apan tungod kay aduna sila'y emergency. Matod usab ni Garcia nga aduna gayoy pagbati ang presidente sa mga OFWs ug sa ilang mga yango-ngo. Hinungdan nga makaduha gayud niya gisultihan si Secretary Duque nga tan-awon ang sitwasyon sa Subo kay basin mamahimo kining makopya alang sa laing dapit sa nasod. I could see how the President really felt for the OFWs and the returning Filipinos. But he asked for Secretary Duque's opinion. And Secretary Duque started talking about variants and it's really dangerous and, you know, even if they are tested,
You know, they can still be, it can be a false negative. Shouldn't it be the other way? Like, if you see something working, wouldn't it be worth it to study it? And perhaps find out why it's working? And see if this could perhaps be applied to other regions? Samtang matud ni Garcia nga dili epektibo ang whole of nation approach tungod kay lain-lain ang sitwasyon sa matag probinsya sa tibuok Central Visayas. Iyang gipasabot ngadto ni Duque nga ang Central Visayas adunay 4 ka probinsya ug lain ang isla sa Bohol, Negros, Siquijor ug ang Sugbo. Si Senator Bongo, and I have to say this, he really spoke up for the Cebuanos and the ROFs and OFWs. So he said that, I've been to Cebu, Mr. Mayor, he calls the President Mayor. Cebu is doing good, doing fine. We can see that how they are facing this crisis is in a way that they are able to manage and able to, in fact, open the economy now and tourism. So Secretary Harry Roque also spoke out. And Cebuanos have to know this also. Maybe it's time to ask, why is Cebu still MGCQ after a long 10 months? NCR was never able to achieve that. So what is Cebu doing? Maybe it's time for us to study how Cebu is doing it. Uban sa report ni John Fredson Granada, Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Sa nahilambigit nga kalambuan, padayon gihapon ang pagkunhod sa mga kaso sa COVID-19 dinhi sa isla sa Sugbo. Ani ang dugang taho ni John Fredson Granada. Bisan pa man relax na ang restrictions sa kalihukan dinhi sa isla sa Sugbo, apan makita gayud nga wala magpabaya ang mga Sugboanon kay nagpadayon nga mikunhod ang kaso sa COVID-19. Sa lalawigan sa Sugbo, hinay-hinay nga minaog ang mga kaso sukad pa kaniadtong buwan sa Marso. Bisan pa man miluwat si Gobernador Gwendolyn Garcia sa iyang Executive Order No. 17 nga nagmando og 3 ka adlaw lang ang pagpundo sa hotel ug papaulion kung negatibo ang RT-PCR swab test niini. Atol sa iyang press conference kaniadtong Lunes Marso 31, gipakita ni Garcia ang datos nga nag-anam pag-ubos ang positive cases gikan sa 735 kaniadtong unang semana sa Marso hangtod nga nahimo na lang kini nga 24 kaniadtong katapusang semana sa Mayo. Bisan ang active cases kaniadtong buwan sa Marso nga 1,290 minaog na kini ngadto sa 355 kaniadtong katapusan sa Mayo. I call your attention to the active cases. On March 31st to April 3, our active cases stood at 1,057. As the weeks wore on, where we would test all arrivals at the airport, this way we are able to immediately find out upon arrival if in fact the OFW or returning Filipino may be infected with COVID. Atol sa pakigtagbo ni Gobernador Gwendolyn Garcia kauban ang ubang opisyales sa Sugbo kang Presidente Rodrigo Duterte kaniadtong Lunes, iyang gipasabot ang presidente kabahin niini. Hinungdan nga gimanduan ni presidente si Health Secretary Francisco Duque nga tan-awon ang kahimtang ug mga protocol sa Sugbo sa posibilidad nga makopya kini ug mapatuman sa laing dapit sa nasud. Numbers don't lie, figures don't lie. Our cases continue to be low. But then, for those that may be experiencing high numbers now, they may also take a page from the Cebu Handbook on how we managed times when we had increases or surges. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Suportado ni Office of the Presidential Assistant for the Visayas Secretary Michael Dino ang barugana ni Gobernador Gwen Garcia mahitungod sa mga overseas Filipino workers kun OFWs ug mga returning overseas Filipinos kun ROFs. Ani ang pamahayag ni Secretary Dino, una sila milarga padung sa kauluhan aron makigtagbo ni Presidente Duterte dito sa Malacañang niadtong Mayo 11. First, larga dyan ni Governor Gwen to explain and to let President know what we are doing here in Cebu. What are our best practices, why we can do it, and why we cannot do it. No? Of course, di mo pwede nga ang tanan
patakaran sa Manila, mo si buhat diri sa Cebu. Not because we ganahan ta mo saway nila, no. It's because we know what we are capable of, no. And I understand, Governor, sa iyang protocols nga gustong mahitabo. And ako, naaman ko diri, I fully support Governor Gwen sa stand, no. In fact, it's not just ako, the entire Cebu Island, lahat ng mayors o vice mayors o congressmen, we support the Governor Gwen's protocols when it comes to the arrival of OFW and ROW. That we will explain to the President. So I hope, uminaw man na si Presidente, dili man na siya, ingon nga, blindly, minaw lang diri speaker, minaw sa na dire. At the same time, katong ingon nga, kihaon si Governor Gwen, that is totally false. Dili natin, I talked to the President himself, with Senator Bongo there, Executive Secretary Medel there was also there. There's no such thing that they will file a case of insubordination against Governor Gwen Garcia. Wala na siya. Wala na sa unang-una ni Presidente. I am hopeful kay sayod man ta ang Presidente humukay na iyang kasing-kasing alang sa mga kabos, alang sa mga, labi na sa mga OFWs, nga dako kayog natabang sa atong nasod. Lisod manggod og ang ato lang tan-awon numero. Ato sad kinahanglan tagaan o kinabuhi ang matag numero. Og nasayod ta ug unsay ilang mga sugilanon. Sama ka nato, doon na sa ni sila mga pamilya. Ug doon na sa ni sila mga suliran. Sama nato. Kung mahimo unta, dili nato punan ang gibug-aton sa ilang mga giatubang karon. Sama sad nato. Magsinabtanay lang gud unta ta. Perfect diving sites, manindot nga corals. Ang lungsod sa Moalboal nailhan na sa ilang Cathedral of Corals. O karong bago ang inila nga Sardine Run. Mamahimo usab nga mag-island hopping padung sa Pescador Island ug mag-snorkeling. Kung gusto mo nga moadto sa Moalboal, bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi sa Cebu, your safety is our priority. Ang lungsod sa Badyan dili lang sikat sa iyang Kawasan Falls nga nailhan usab sud ug gawas sa nasod. Aduna usab sila'y canyoneering adventure. Bago lang gibuksan pagbalik ang turismo sa lungsod sa Badyan, busa mahimo na kamong mobiyahe didto. Bisitaha lang ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi sa Cebu, your safety is our priority. Sugbusog Part 2 nag-awarding na. Kaniadtong Huwebes, Hunyo 3, miduaw gayod sa Sugbo si Agriculture Secretary William Dar aron makasaksi sa maong awarding. Mihapit siya sa mga Sugbusog Gardens sa Dakbayan sa Mandaue. Ug dito iyang nakita kung unsa kamalampuson ang maong proyekto sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Ani ang taho ni Sheila Gravines. Bilib po ako doon sa programa ng probinsya ng Cebu, yung Sugbusog. Kini ang gipadayag ni Department of Agriculture kun DA Secretary William Manong Willie Dar atol sa iyang pagbisita sa Jesus Garden ni Jesus Cortez sa Barangay Kanduman, Siyudad sa Mandaue, niadtong Huwebes sa buntag, Hunyo 3. Si Dar giubanan ni Gobernador Gwen Garcia, DA Assistant Secretary Noel Reyes, DA7 Regional Executive Director Salvador Diputado ug ubang mga opisyal sa DA ug probinsya sa Sugbo. Ang maong garden ni Jesus Cortez mo ay first prize winner sa provincial level ubos sa Best Household Containerized category sa Sugbusog program sulod na sa duha ka tuig. Matod ni Dar, nakatabang sa pagpamenos sa poverty incidence sa probinsya sa Sugbo, ang Sugbusog program nga gimugna ni Gobernador Garcia. Kay gawas nga naghatag kini og importansya sa food security ug maayong panglawas, naghatag usab kini og panginabuhian sa mga Sugboanon. I can see if the data is analyzed that the poverty incidence may have been managed properly. Not like in other provinces na
tumaas yung or dumami yung mga pobre. Pero dito po sa province of Cebu, with this food security program that the governor has initiated, ay ito nagpapakita na ang mga galing na liderato ng isang probinsya can bring these initiatives into fruition by way of having enough food to eat, and at the same time, you are able to fight COVID-19 much better. Matod niya, pinaagi sa gimugna nga inisyatiba sa gobernador ang sugbusog. Nakita ang bayanihan og pagtinabangay sa mga purok ug barangay, labi na ang makabaton og community garden taliwa sa pakigbatok sa COVID-19. Ito yung minimithi natin doon sa plan program ng kagawaran ng pagsasaka na sa kabila ng pandemya, para mas malabanan po natin itong global health pandemic called COVID-19, ay dapat mayroon tayong sapat na pagkain, at hindi lang sapat, nutritious food. Ito nga yung sagot, at ang ganda po itong inisyatiba ng ating provincial governor. Kani puso, especially tungod sa pandemic, nakakuha tag unsa ka importante. Kaya instead of counting the cases of positive cases, the number of deaths, ang mga tao ni focus sa pagpananom. Di ba? It is a positive outlook sa kinabuhi sa tao sa mga Cebuanon. Sa pagbisita sa Jesus Garden, nihatag og pipila ka inputs si Dar kang Jesus Cortez aron mas mosanay ang mga tinanom ni ining mga utanon. Lamo po usab ang secretary og mga bunga sa palya. Gipadayag ni Dar nga angayan nga himuon nga ehemplo si Jesus Cortez sa ubang mga pamilya nga mananom gyud ug kini angay nga ipasigarbo. Sa iyang bahin matud ni Jesus Cortez nga dako niya nga garbo nga gibisita gyud og usa ka kalihim sa agrikultura. Wa siya magdahom nga bisan sa kagamay sa iyang luna, gibisita og gitan-aw gyud ni Secretary Dar ang iyang garden. Napakita sa nako ni Secretary bisan tinog gamay ang luna nga bisag gamay daghan ka og matanom. Pinaagi sa ang imo lagi yung mga ideya o pamaagi. Mahimo ra gyud nga pagkapananom ta. Ang sugbusog gyud mo usa nga ako kay natabang nako diri sa akong garden. Kay kung wa ang sugbusog, dili ko makahimo ginana. Apil sa ilang gibisita ang nursery sa barangay Subang Dako ug backyard garden sa Purok Magsasaka sa samang barangay. Sheila Gravinez, Balita sa Sugbo. Angayan gayod nga kopyahon ang Sugbusog program aron ipatuman kini sa lain-lain nga mga dapit sa nasod. Mao kini ang pamahayag ni Agriculture Secretary William Dar atol sa awarding ceremony sa Sugbusog Round 2. Ani ang taho ni Paula Mendoza. Angayan sundugon sa laing mga dapit sa nasod ug himuon nga sumbanan ang Sugbusog Vegetable Gardening Program sa lalawigan sa Sugbo, matud ni Department of Agriculture Secretary William Dar. Atol sa iyang pagduaw nganhi sa Sugbo, aron mosaksi sa awarding sa mga mananaog sa Sugbusog Contest Round 2 niadtong Hunyo 3. Nakita sa kalihim kung unsa ka malampuson ang maong programa nga gisalmutan sa halos tanang panimalay ug mga purok dinhi sa lalawigan. Nakadaig usab si Dar sa kalagsik sa mga opisyalis dinhi sa pagpatuman sa susama niini nga mga programa nga makatabang gayud sa food security sa nasod, nga mao ang tumong ug tinguha sa iyang departamento. You know, they have been very innovative, pursuing to do urban gardening in a lot of DICT, almost 2 hectares, turning that to real good urban garden and nursery. Mato ni Dar, karon nga ilang nakita ang kamalampuson sa Sugbusog, nagplano sila nga pahingusgan usab ang pagpananom sa laing dapit sa nasod. Napunan usab ang iyang kadasig sa pagbubo pa og daghang hinabang ngadto sa probinsya sa Sugbo, ilabi na sa agrikultura. Talagang we are inspired at sana nga lahat ng probinsya ay tularan at maging modelo ang province of Cebu para sa ganon walang magugutom. Tuloy-tuloy
yung sapat na pagkain, hindi lang sapat na pagkain, bagkus nutritious food. Atol usab sa awarding sa Sugbusog nang hatag ang Department of Agriculture og mga hinabang ngadto sa mga kalungsuran og mga dakbayan dinhi sa Sugbo, pinaagi sa magkalain-laing proyekto nga nagkantidad tanan og 476 milyones pesos. Apil na dinhi ang seedlings nga ihatag sa DA ngadto sa lalawigan sa Sugbo alang sa Sugbusog program niini. Kapin 53 milyones ang gi-turnover sa Sugbo samtang padung na sab ang 25 milyones pesos gikan sa Philippine Coconut Authority. Si Gobernador Gwen Garcia mapasalamaton usab sa suporta nga gihatag sa DA sa miaging Sugbusog. Diin nang hatag ang DA og mga binhi. Sa ikaduha nga hugna sa Sugbusog, mas pinalapad kay mas daghang ni salmot og mas daghan na ang kategorya nga gibuksan. Nakita sa gobernador nga bisan ang kadtong anaa sa pinakalayong barangay o purok naningkamot usab. It all reminded us, even as each household then and each purok cared for the tiny seedlings that were making their way into a garden, a nursery, it reminded us that if life, when cherished and nurtured, will surely flourish. Sa iyang bahin, si Deputy Speaker Pablo John Garcia nagtuo nga ipadayon gayud ang maong programa dinhi sa Sugbo tungod sa mga kaayuhan nga nahatag niini sa katawhan. A program as successful as Sugbusog will not end here, no? Kay si Governor Gwen, no, when she thinks of a program, she thinks of it as one long-running and sustainable program, not only for now but for the future. Apan matud sa gobernador, lain na usab nga mga challenges ang iyang ipuno sa mga musunod nga Sugbusog contests. Sugbusog, Part 3, as I was telling the mayors, we'll have added criteria again. It will challenge them further. So we should always continue to level up. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo. Gipasabot ni Gobernador Gwen Garcia nga padayunon gayud ang Sugbusog program o nga adunay umaabot nga Sugbusog Round 3. Kung kanus-a kini, atangin ninyo. Sa pagkakaron, ania ang mga mananaog sa Sugbusog Round 2.
Nahibaw mo nga harmless ang mga whale sharks? O mamahimo usab kamo nga maka-interact nila? Dito sa lungsod sa Oslo, mamahimo kamong mulangoy kauban ang mga butandi. Kung gusto pagayon mo og dugang nga adventure, suway ang paragliding. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, your new health and wellness destination. Gisugda na ang pagpili sa 35 ka mga Sugbo Negosyo Champions gikan sa mga beneficiaries nga napili sa matag distrito. Mubalik si Sheila Gravines alang sa hingpit nga taho. Sa himuon nga contest alang sa Sugbo Negosyo, magpili ang Kapitolyo og 35 ka best performing nga mga patigayon nga magikan sa 7 ka mga distrito sa Sugbo nga gikan sa first batch sa mga benepisyaryo sa maong programa. Ang 35 pilion gikan sa kinatibuk-ang 270 ka mga benepisyaryo nga napili nga champions gikan sa 7 ka distrito. Ang maong champions ipaubos og evaluation sa mga evaluator nga kasagaran gikan sa Mandawi Chamber of Commerce and Industry ug Department of Trade and Industry. Kini nga mga evaluator mo'y nagsilbi usab nga mga mentor sa mga benepisyaryo nga naggiya nila aron mulambo ug mulahutay ang ilang mga patigayon. Mao kini ang nasabutan atol sa tigom sa core group sa Sugbo Negosyo ni adtong Martes, Hunyo 2 sa Kapitolyo. Karong Hunyo 15, sugdan ang evaluation. Matod ni Gobernador Gwen Garcia, ang 35 ka best performing businesses i-anunsyo atol sa kasaulugan sa ika-452 nga founding anniversary sa lalawigan sa Sugbo karong Agosto 6. 7 districts, you have 35. Diha na i-assign ang mga mentors kay ang 35 na may mag-contest. Correct. Yes. Kunya, kung naay nilusot sa board member, mo tabang ang board member. Kung naay nilusot sa iyang champion, appeal siya atong team. Yan na, ana. That's how you'll do it. Ang Sugbo Negosyo kay usa ka economic assistance program sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga nagtabang sa nawad-an og panginabuhian o pagpadayon sa mga patigayon nga naapektuhan sa pandemya. Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Padayon nga nagpabiling African Swine Fever kung ASF-free ang lalawigan sa Sugbo. Si Agriculture Secretary William Dar mismo nakadaig sa mga pamaagi sa Sugbo aron nga magpabilin nga luwas ang industriya sa baboy dinhi sa lalawigan. Aniya si John Fredson Granada alang sa Dugang Asoy. Idayeg ni Department of Agriculture kon DA Secretary William Dar ang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo sa padayon sa pagpabili ni ini nga African Swine Fever kon ASF-free. That's a good news. That will be a good case na properly done. If you have the right biosafety or biosecurity measures, you can fight and you can win over ASF. Tungod ni ini, gihangyo ni Secretary Dar si Gobernador Gwendolyn Garcia nga kung mahimo, mas makasupply na ang Sugbo ug baboy ngadto sa laing dapit sa nasod, ilabi na sa kauluhan. Nang hinaot usab si Dar nga mas mapatasan ang produksyon sa baboy sa Sugbo aron ang sobra maoy ibaligya ngadto sa Metro Manila nga nagkuwang og supply sa baboy tungod sa epekto sa ASF. My wish would be I hope Cebu would increase its production level para yung excess dito pwedeng ibenta sa Metro Manila. Gipasalig usab ni Gobernador Garcia ngadto ni Dar nga buhaton kini sa Sugbo. 2 or 3 months ago, medyo hindi na stabilize yung prices Tumaas at tumaas. We had to cut the sending of live hogs. But right now, since I believe we really have enough supply, we will again resume na maka-send out na tayo ng live hogs ulit to Metro Manila. Gipahibaw usab ni Dar nga aduna nay duha ka klase nga ASF vaccines nga gidevelop didto sa Amerika apan ipaubos pa sa usa ka test. Kung epektibo, matod ni Dar nga maghimo og nationwide vaccination program ang DA. Hopefully with this vaccine properly tested and if proven effective, we will have a nationwide vaccination program for the hogs.
Dugang niya nga gawa sa bakuna, aduna pud antiviral products nga gidevelop ang mga Pinoy nga mao'y magsilbi nga disinfection aron dili na gyud mo katap ang ASF sa baboy. Kahinumduman nga ang lalawigan sa Sugbo mao'y nag-una pagban sa pagsulod sa mga baboy ug mga produkto nga naggikan sa baboy nga gikan sa mga nasod nga natakdan og ASF aron maprotektaan ang industriya sa baboy dinhi. Sa miaging tuig, mi-issue na usab si Garcia og Kamanduan nga iban ang pagsulod sa mga baboy ug mga produkto sa baboy gikan sa Luzon ug sa pipila ka parte sa Mindanao. We're really very strict with the ports. That has helped us actually. We cannot be facing two pandemics at the same time. John Fredson Granada, Balita sa Sugbo. Aduna nay 34 ka mga bag-ong espesyalista ang mga provincial hospital sa tibuok lalawigan sa Sugbo. Ang maong mga bag-ong espesyalista sa natad sa OB-GYN, Family Medicine, General Surgery o Pediatrics, bag-o lang nakagraduar sa ilang pagbansay-bansay sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ani ang dugang taho ni Sheila Gravines. Aduna na unyay kaugalingong espesyalista ang upat ka provincial hospitals nga gidumala sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. 34 ka mga bag-ong migraduar sa residency training sa Vicente Soto Memorial Medical Center kon VSMMC ang idestino sa upat ka provincial hospitals nga anaa sa mga dakbayan sa Bugo, Danau ug Karkar ug sa lungsod sa Balamban. Kining 34 ka mga doktor nagtuon sa specialization sama sa OB-GYN, Family Medicine, General Surgery o pagpang-opera ug Pediatrics o pagtambal sa kabataan. Aduna usab anesthesiologist. Gikuyugan sila ni VSMMC Chief of Hospital Dr. Gerardo Aquino sa pag-courtesy call ngadto kang Gobernador Gwen Garcia ni adtong Martes, Hunyo 1. Matod ni Aquino, ang maong mga doktor produkto sa practice-based residency training sa VSMMC ug mamahimo na silang makahupot og espesyal nga mga kaso nga mahidangat sa provincial hospitals. Tungod ni ini, dili na mistili padala panganhi sa syudad sa VSMMC ang maong mga espesyal nga mga kaso ug makatabang kini sa pag-decongest sa Vicente Soto. I graduate sa obstetrics and gynecology, internal medicine, anesthesia, general surgery, na pedia. So basically it covers the four major services with anesthesia. So it can help now the provincial hospitals in terms of their cases. Ang maong programa sa VSMMC ug sa probinsya sa Sugbo mooy labing una sa susama nga programa. Niadtong miaging tuig adunay gipirmahan nga Memorandum of Agreement ang VSMMC, Kapitolyo ug Department of Health kalabot sa pagbansay-bansay sa mga doktor ug specialization. Sa maong MOA ang VSMMC ang mutudlo sa mga doktor nga idestino sa provincial hospitals ug ang DOH mooy muhatag sa pondo alang sa programa. So this is really groundbreaking ba? Yes, ma'am. This is a first nga. And we're working together, diba? Different kami local government unya tabang sa national. Uban sa report ni Eleanor Valeros, Sheila Gravines, Balita sa Sugbo. Mao kadto ang mga kalambuan gikan sa Kapitolyo sa Sugbo niining semana. Hangtod sa sunod higayon, ako gihapon si Sam Costanilla. Mabuhi ka Sugbo. Mabuhi kitang tanang Sugboanon. Kay bago mo nga ang canyoneering inila nga sport didto sa laing nasod, sa Europa ug sa Amerika, apan di na mo kinahanglan pang mo palayo kay aduna nay canyoneering dinhi sa ato. Kung kamo mahiligon og adventure nga duol sa kalikupan o Mother Nature, suhay ninyo ang canyoneering sa lungsod sa Alegria. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Dinhi lang sa Cebu ang inyong bag-o nga health and wellness destination. Ang Lake Danau sa lungsod sa San Francisco, Buho Rock Resort sa lungsod sa Poro, ang maanindot nga White Sand Beach sa Santiago Bay, ug ang Bukilat Cave sa lungsod sa Tudela. Pipila lang kini sa mga dapit nga kinahanglan gayud nimong sutaon dito sa Isla sa Camotes. Bisitaha ang discovercebu.gov.ph ug pag-book na. Cebu, ang bag-o nga health and wellness destination. Unsa ang pamaagi sa bag-o nga automated ticketing system sa Cebu South Bus Terminal?
Adunay duha ka passenger entrance sa CSBT nga mahimong sudlan. Una mao ang entrance alang sa walk-in nga pasahero. Ang ikaduha mao ang drop-off alang sa mga taxi, pribadong sakyanan ug alang sa kadtong adunay mga dala nga bagahe. Inigsulod, moagi una ka sa metal detector alang sa security check. Human niini, kung wala pa kakapalit og top card o ticket, mudiretso ka sa ticketing counter. Mamahimo kang mupili nga mupalit og top card o mupalit og QR coded nga ticket. Sa ticket counter, imong sultian ang cashier kung asa ka padung ug unsa nga bus line ang imong gusto nga sakyan. Inighuman nimo og bayad, isyuhan ka og ticket. Ayaw kumuta, ayaw pilua o ilabay ang ticket aron dili madaot ang QR code nga nakaprinta dinhi. Kay mao kini ang iscan sa turnstile gate aron makasulod ka sa terminal. Sa higayon nga makasulod na ka, moderetsyo ka ngadto sa imong pwesto depende sa imong destinasyon. Adunay mga karatula nga imong makitaan kung asa ka padung. Didto sa imong bay o duol sa loading area, ipaskan na sab ang imong ticket una ka mosakay sulod sa bus. Samtang kadtong dili na ganahan mo linya sa ticketing windows aron mopalit og tickets, mamahimo kamong mopalit na daan og reloadable nga suri-suri top cards. Kung aduna na kay top card, inighuman sa imong security check, mamahimo na kang moderetsyo pagsulod sa turnstile gate. Gamit ang imong top card, easy pass pagsulod sa terminal. Sa turnstile gate, dili pa mo deduct ang kantidad sa imong plitihan. Gikan sa gate, mamahimo na kang moderetsyo sa imong bay area sa imong destinasyon. Inigabot nimo sa imong bay o loading area. Itapag usab ang imong suri-suri top card sa scanner base sa destinasyon o bus nga imong gustong sakyan. Anhi na dinhi mo deduct sa imong suri-suri card ang imong plitihan. Mas giauhag sa pamunuan sa Cebu South Bus Terminal nga mogamit ka og top card kung regular na ka nga mobiyahe. Sa maong paagi, cashless ang imong pagsakay sa bus ug malikayan usab ang person-to-person contact. Aron luwas kita sa pagkatab dili lang sa sakit nga COVID-19 apan sa daghan pang klaseng sakit nga makatakod. Kung mahurot na ang load sa imong top card, mamahimo kang mupalit og load sa window number 1 sa ticketing area duol sa main entrance. Mamahimo sad nimong itap ang imong card pag-check kung pila na ang balance nga sulod niini. Pinaagi sa automated ticketing system, makasiguro kita sa kahapsay, seguridad o kaharuray sa atong pagbiyahe padung sa habagatang Sugbo.